Hello mga ka-listeners, maayong good evening eh. So good evening mga ka-listeners no, mag-upload ta karon sa part 12 na sa aning drama nga Mihabo-habo na usab niya. Sa dili pa magtag sa kuan ni mga ka-listeners, mao ni ang Sanda Watch no. Kasi ganahan dai mo baka naman no. Kay puno-punos load mga ka-listeners ba no, kay wa nay load siguro ang load mga ka-listeners. Nya flashlight, no? Di alam ko na ipasigaon kay sige naman nagbalik-balik kanino. So, barato lang ni ako nang itag ni mga ka-listeners kay masiganahan mo ba? Unya, kiti kung usa ang radio. Sige nag-radio da, minog UHP ba nga di na kinag-load battery ra, no? Napoy SD card o ganahan mo, butangan yung music, no? Napoy FM. Pero mas nindot yun eh, kung maminaw kag DYHP labi nagbalita buntag sa iyo kanang kang Rupel Fernandez Banyok no. Indot yun eh hilig tag balita okay kayo. Bina kinahanglan og load i-charge ani mo no unya og panalitan yung baterya ni maguba na kita ning baterya mura man ig battery og kanang keypad sa una to ang Nokia. Maka-order ka pag baterya ani sa Shopee kung panalitan mo abot ang expiration sa iyang battery. Order mo Shopee na ana siya. Bill 5C may nga ana no. Unya pa kiring buya mic no. Matinga mo kay lahin atag micron. Kana kini mo na kung gamiton og puhon-puhon mga ka-listeners kung magkuan ko. Maghimo na ko tong plano ng bagong content ba. Katong mga storytelling ba no. So mo na kung gamiton puhon sa storytelling nga mga content. Pero wa pa mo ko kahimo. So ako lang testing karon nya. Di siya lang ako naitago ka pil kini lang. Mo ni ang buya mic mga ka-listeners no. Nindot ni siya para kanang mag-vlog mo no. Sige na handag mag-vlog dapit sa mga mall, sa dapit dagat. Okay kay ni. Mga ka-listeners no, kay automatic may i-on na nimo ning iyang noise reducer, mo color green. Okay kayo no. Yeah. Di na balabag taas na kayong intro vlog no kay aron kuan di na tantong mulangan ang inyong pagpaminaw no kinalangan na ba kini ang mo ning Lenovo eraser mo ni para sa dunggan mo ni tong gamiton automatic charge siya og isud ari sigaw kini mo charge ka ni automatic charge na magsiga. So, more ni ka-listeners no, dito maglangan paminawan niyo ang part 12 sa Mihabo-habo na usab. Is it a kind of dream? Bisan mag-unsa pa sa email, apan wag siya dag-anan kung ipaagi man niya sa iyang kasuko, nagihimo lang siyang gatasan sa maong tao. Kumo kay sinugo, busa nakasabot sa email, nga gipahimustan siya. Nagpakitag paubo sa email, apan dihang mibiya na ang maong tao, gipaulbo ni email ang tumang kapungot ug nanganti sa email. Samtang sa laing bahin, gusto yung kalimtan na ni Ophelia si Samuel, apan kung masudong na niya ang iyang anak, mahinumdum sa siya ni Samuel. Pagawas si Samuel sa ospital, milahos sila sa gilumngan ni Sofia, ug samtang gitandi nila ni Anthony ug Cathy ang kahimtan nila ni Ophelia ug Samuel, wa nila mamatnguni, nga diha na dahil sa ilang tungod si Samuel. May gihangyo si Samuel. Ikalaan niya ang sumpay na tusugilanon, Mihabo-habo na usab. Ambot kung mo to kabaling hubad sa sitwasyon nila doha. Mura ba may puruhan? May puruhan in what way? Mura mong gituyo. Kaya tanawa ragod. Unsa may nahitabo ni si Sofia? Unya si Ophelia na may bana? Minyo man si Ophelia? Mao sa diay no? Please, Cathy. Palihog, Anthony. Sam? Suod mo ni Ophelia. Hangyoon ko kamong duha. Sam? Palihog. Ayaw ninyo siya sulti. Nga namatay ang akong kasawa. Ayaw kit palihog. Oh. Nga naman. Nga naman, Sam. Unsabay katarungan.
Tungod kay gusto lang nako. Kinahanglan nga magpabilin sa iyang pagtuo. Nga, malinahon ug malipayon ko kunuhay uban ni Sofia. Tana, Unsa may imong pangagpas nganong ipatago man niya ang nahitabo ni Sophie? May laki sa tanan pero para lang kay kang Ophelia nga kinahanglan dili mahibaw si Ophelia. Oh, mayuntag si Samuel ko, Kat. Kaya makatubag ko, ana. Pero dili magupo si Samuel. Kapiluso pa ba na imong mutubag niyo toy? Wa man kana ko pagtubag ah. Oh. Nangutana man lang ko. Tana, Nah, maayo pa. Unsay plano ni Samuel, tiyo? Ubalik sa tungha, Anthony. Anugon ko no? Iwason niya ang pag-eskwela. Nindot mo din ni lugar, ha? Mauni ang sagad nga suruyan nila ni Sofia kanyato. Gipasagdan ko lang siya nga magyaka sa bas sa baybayon. Nga nagatumang sa law. May na para niya, tiyo. Pasagdan lang na to. Kinsa juga, tiyo, no? Dili sabta makaingon nga tulisan katong tawhana. Intensyon gyud ang iyang gibuhat. Matud pa sa NBI, gisunda na sila si Samuel ug Sofia sa maong tao. Tungod kay klaro kayo nga ni-overtake ang sakyanan. Kay naa sa unahan sa auto nila ni Samuel ug Sofia. Nanaog siya ug gipamusil dayon nila si Samuel ug Sofia. Salamat. Salamat na lang kay may tao nga miabot ug mipalayo dayon ang kriminal. Kunwa pa, mag-unong yun sila si Sofia ug Samuel. Kinsam giga, tiyo. Ang NBI, si mama nimo ug ako. Parihas ug pagtuo nga si Emil. Mausa na nga akong pagtuo, tiyo. Pero unsa pa may katarungan nga iya kining buhaton, Anthony. Milampos na siya nga dili magkadayon ang iyang anak ug ang akong anak. Minyo na si Ophelia. May bana na si Ophelia. Gani, may anak na si Ophelia. Ug si Samuel minyo na usab. Busa nagpasabot nga bisan mag-unsa pa. Managlahi na ang kahimtang ni Ophelia ug Samuel. Unsa pa may katarungan? Nga nagbaton man gihapon og pagdumot si Emil. Ang magkasulti sa tinuod kung unsa gyud si Emil, mao katong atong saksi. Dihang gibanggaan og tuyo si Samuel sa usa ka auto. Ug ang mismong tao nga maoy nagbanhig nila ni Sofia ug Samuel. Pero dako kong pagtuo, tiyo. Ngawa na din ang kriminal. Ambot lang. Ambot lang. Gusto ka nang upaway? oh. Una na lang pa. Magkuyog mi si Anthony. Sige. Ton, Sam, makabalik pa ka kong eskwela? Dawaton pa ka ko. nangutahan na sila kung kanusa ka mo balik ng eskwela, Sam. Salamat. Tara? Tara. Oh, Good morning, sir. yes. Good morning, Dok.
Sayo ka man kaayo kay nako ni buntaga ron do. Nagkapi naman gani ko. Ay, okay ra na okay ra. Kwarta na sa imong tuyo nako, maungi ka. Hinagaan ka gid. Oh, kwarta. Murag di naman ako ni madang imong gipakita nako. Unya. Unsa may gusto nimo mahitabo? Sulti lang. Kay sayon raman ko. Dili ka mohatag nako. Kung di ko muhatag sa imong gipangayo unsa may imong buhaton. Oh. Isulti na ko nga ikaw mo'y nagbangga og tuyo ni Samuel. Og ikaw sad ang nagsugo nako. Aron patyon nako sila si Samuel ug ang iyang asawa. Sa ako nang gikaingon. Sayon raman kay nako. Sige. Dili na ko magdugay. Arin ako. Mula huskus kapulisan. Do. Di ka man kabidyahan do. Kuan. Wa ako'y kas karon. Pila man tayo imong gikinahanglan? Bentihan na lang nga. 20,000? Aron makapahuway ka kanil. Dugay pa kumubalik ng 20,000. Kuan, wa magkamalimot atong pahawayan ako no. Katong permi ganita dito. Kantong ihawanan ni mga babae. Kantong tantaranan ni mo sa imong mga babae. Oo. Ato ta mag-abot ito. Ato ta mag-abot ito. Kay hina ako'y dadon nitong bag-o. Okay. Basta 20,000 ha. Oo lagi, 20,000 lagi. Usang oras ha. Alas 10 buntag, ugba. Tuwa ka na dito. Mag-abot na dito. Tuwag ko dito pa ilas 10 sa buntag. Sige. Arin ako. Sige lang, Emil. Pailob lang ura. Ugma, matagbaw ka na. Matagbaw ka na, ugma. Nakabati ka, ma? Mitingog siya. Nakabati ko, Ophelia. Misamot ang akong kamingaw. Naa si Papa? Nasa kwarto. Mugawas na siya karong taod-taod kay mo trabaho na. Kumusta ang iyong trabaho, ma? Perming busy, anak. Niya na si Papa nimo. Migawas na. Emilio, niya si Ophelia. Nakabati ko kaganiha. Mitingog ang atong apo, Emil. Gusto kang mamati sa tingog sa atong apo? Pero di gayo na lang. Ha? Nagdali ko. Ophelia? Nakabati ko, ma. Sige lang. Bye, ma. Bye, anak. Nagdali na sab siya. Oh, human na, mo gipakaut na ako, sir. Laom? Laom, sir. Bayad na ko nimo. Sige, magalagaw ka na. Salamat, sir. Arin ako. Sige. Tanawon ko ang gikaut ng yuta. Igo-igo ang gidakon. Gusto gyud ni para niya. Gusto gyud kaayo siya aning lungaga. Mao ni akong giingon nimo, Emil. Ugma magtagbaw ka gyud og bayong. Magkabaws ka na. Ha? Sige lang ko na naghago ko ani bayong. Basta limpyo lang ang pagkatrabaho. Huwag ko magtahom ka problema ko ani tawara.
Mayo untag na apil pagkamatay sa Samuel. Pero dako siyang buhi. Buhi paghihapon ang irong gutom. Murang lagway kinautan din hindapita. Di gud mailan. Maayong pagkatabon sa mga lukay. Ug ang mga lukay, maayo sab nga pagkatabon sa yuta. Masurpresa yung unggoy. Musigag yung mata sa animal nga dako. Pagkabaw sa kulibo. Waton ko na lang siya hangtod sa alas 10. Daan pagyud ko. May nalimtan si Emil. Nalimtan kining attache case. Importante kaayo ni niya. Ikaduha ko na ning tawag pero way tubag. Hain man ka si Emilio. Basig busy kaayo. Ihatod ko lang kini niya. Limtano na kaayo tungod sa kadaghan sa iyang trabaho. Bisan mga importante kaayo mga butang, malimtan na lang. Kami nga hugod sa iyang opisina. Emil? Emil? Emil, naa ka diya sa CR? Emil? Uy. Way tao. Way tao sa CR. Hain man di ay siya. Wa man ko makakita nga miso si Sir Emil, ma'am. Ha? Pero matod niya, ani siya karon sa planta. Sayo siya migikan sa bahay. Ma'am, tanawa ang parkingan, ma'am. Iya man ang kaugalingong parkingan sa manager. Wa diya ang iyang auto. Wa tuod. Naghatod ko sa nalimtan niyang butang. Unya wa siya dinhi. Hain man di ay si Emil. Sige guard. Daghang salamat. Sorry kay mama. Basta sukad pa ganiha, wa gyud ko makamatngon nga miyagi ang iyang sakyanan dinhi. Okay. Salamat kaayo, Mr. Baongon. Hain man di ay kaha si Emilio. Ngano man ni si Emil. Dili na ko siguro sa akong bana. Dako nagkaayo siyang pagkausap. Ilugan lang na sunahan ba eh.
Pliti. Balik na lang sa agi, bay. Wa na kay kalutsan kung malahos ka pa. Salamat. Naan na tingali si Emil. Hi, Sam! Kat, ikatupad nga rin ni Anthony. Nakakamadas luyo. Ay, kamunta pa diya sa unyot, Sam. Nga di lang ko sa luyo. Mas komportable ko nga rin sa luyo. Sorry, Nyot. Bitaw, kamunduha diha kay na may istoryahan. Sakay na, Sam. Ayun kay Kogod nga ako na imong driver. Hi, Noy Angelo! Kati. Pa kayo mauli si Samuel. Kamu ni bahala. Ayaw ka bala ka, Noy. Tiyo. Anthony, ikaw noon mo driver. May kaso, Tiyo. Sige, ato na mi. Sige. Samuel, Ato na mi pa. amping mo. Unsa na mo pamati, Sam? Sam? Oh, ay, sorry. Unsa to, Ton? Kumusta ka na? Murag lahi kay ko. Murag dili ko kauban niyog puyo ning kalibutan na. Murasag dili ko angahin nga mo puyo ining kalibutan na. Oh my God. Nag-una kiday siya. Kay naang yung auto. Ni ara siya. Miabot na siya. Kani atom rakad ito'y halos muluhod ka na ko. Pero karon mag-email ka na lang ako. Pantay ka na ako karong taon-taon. Yan ako, Emil. Hain man ka. Yan ako suluyo, do. Lahos dire suluyo. Kinsay kauban ni mo. Ay, nagkatuhogan na akong kauban. Nasunod sa kwarto. Dali na. Oh. Ano mihunong ka man? Dali, lahos dire. Yan damat na kandaan. Nag-andam ka gidig pagkaon. O mainom, ha? Oo. Para nato nindo ha. Dali na. Lahos na. Dali, di ko diri oh. Dali, dali. Timing sad kay gigutom ko. Marag yung wak ko mamahaw. Ha? Unsa na do? Ha? Unsa na do? Patyon taka! Oh, may armas siya. Ah! Naigugop! Ah! Ah! Bikat-kat siya kini. Ah! Satanas! Kinayap! Ah! Ha? Satanas ko do! Ah! Bi ka ng imong ube! Kini ay kinayap! Ah! Ya kau na kay adto una kuskit. Ta. Ka.
Way tao dito. Ugwa say tao dito sa pikas tumoy. Sigurado ko nga way nakadungog sa mga buto ka waaw nak dinindapita. Ugwa yo'y mga silingan. Palikon ako siya dito sa bahong. Ipadapin ako ang ngalukay. Ibalik na kong tabon ang mga yuta sa kinautan. Laom-laom ang samad sa akong kilid. May nalagani kay tipsing lang. Dunay tao. Kinsa na? Emil? Si Esther. Emil? Ano niya ka? Oh, kuan. Sud! Nahibaw ka roy nga niya ako din Kuan, Nano nahibaw ka man nga niya ako din Kuan, nahibilin ka din imong butang. Nahibaw ko nga importante kaayo ni nimo sa opisina. Mao nga ako kinigida sa imong opisina. Pero wa ka didto. Unya, nahinumdum ko nga bag ang imong gida og nag-rubber shoes ka lang. Mao nga nagduda ko nga niya ka din Gihawanan ako sa mga sagbot kining dapita. Kita na sabla ko kung may mga guba na bang bahin aning baya. Kaya ako ni payo. Nagplano ko nga mo istar kita dinhi o pinagkadlaw. Kay gimingaw ko dinhi dapita. Mao na hinungdan nga nung niya ako. Unsa pa may pangutana? Wala ko'y pangutana. O unsa man, dado na lang nakog balik ng imong gamit. Unsa man, ani ka pa din Kaya mo paulin ako sa ato. May ikaw galing mo kang gisakyan paingon din Naa. Una na lang, kaya musulod ko. Sige na. Pauli na sa ato. Musulod ko rin mo. Kining imong butang? Dalagbalik! Sige, arin ako. Ganong mihulog ka man. Lakaw na! Emil, kadiyot ragod. Emil, gipaningot ka. Unya, mupingit ka sa kasakit. Wawi. Katugay ba di mo? Uy, lakaw na! Emil, diyan gikan ka ng dugo sa imong karsunis. Emil! Emilio! Emil! Ako na lang itubag, Tia Milagros. Hello? Ophelia? Meister? Ophelia, diya kami karon sa ospital. Gidana ko si Papa nimo sa ospital. Ha? Nasaan man ni si Papa Emil? Nasamad siya. Gisusi pa sa doktor. Doon na siya samad sa tuon niyang kilid. Gikuyapan si Papa nimo. Mao nga gidadayan ako siya sa ospital. Hindi naman di ay. Unsa man nahitabo ha, Meister? Salamat, Anthony. Basig, nausabi mo na huwag mo kuyog lang ka na mong kati. Bitaw Sam, aron ba malingaw ka? Tanaw ba na mo sa pagpanuri dali na? Makadisturbo lang ko ninyo. Sige lang, good. Enjoy lang mo doon.
Bye. Bye, Sam. May pagkausap na si Sam. Gusto siyang perming maginusara. Maulian na si Samuel. Dili man sa kutiaw ang iyang gidagatan. Tanan niyo. Mura na pag nahugya ko ang pagbati ni Samuel nga ni Sofia. Wapagitaw nga makapugong sabot yung may tabo sa kalibutan. Kayo na, dili tao ang tagyas kalibutan. Huwag ang ikaduha nga mga kamatuoran, nga usa ka labing gamhanan sa tanang gamhanan, nga maong gitawag og omnipotent. Huwag ka na, naibaw ka na anak, di ba? Nindutan ni mo paminaw niyo to, eh? Og kini, mao ang Ginoong Dios. Di gyud ka po ganyot. Ang sao na lang ani nyot. Sa mucho ko ka in love ni mo nyot. Salamat. Salamat na kamatngon ka na. Niya kita sa ospital, Emil. Gusto na ito. Inanay ko nawa sa kalibutan. Salamat, Esther. Daghan na di ang dugo nga miaga sa iyong lawas. Maong nakuyapan ka. Nga samad ka man. Tug-ani ko. Unsa katong imong samad. Unsa nakasamad adto. Ay, natusok ko sa talinis nga pinutlan nga maruyo. Kaingnon ako walay kaso. Mao ba? Lahi man lagi sa doktor. Matud niya, agi sa usa ka bala ang maong samad. Nangutana ang doktor kung kinsay nagpusil nimo. Kinsa may imong gikaaway, Emil? Usa may gikaaway, oy. Wa ko'y kaaway. Ay. Masamad ka lang og agi sa bala. Busa daw na gid kay kaaway. Kinsa naman sad kining tawhana? Kadiot, be. Sa akong tanaw ni mo murag bihaw ka na da. Murag ka nagisayunan ako na. Bisag kanyon pa'y makasamad nako, wa na mo'y labot nganong nasamad ko. Bay, pagupauli ka. Oh, mupauli ko. Papangutan na alam ko diha nimo. Lakaw na, Esther. Lakaw na. Pila naman ka mga hitabo nga imong gilimod o gitago nimo aron dili ko mahibaw, Emilio. Kinasa ka man mo sulti sa Tinoo. Lakaw na, Esther. Basing magmahay ka. Bawa! Ato na ko. Oh. Pagkapit og nurse, we. Midugo ang ako samad. Katun ka lang tubag-tubag na ako, Estrella na. Nakatun ka na. Dalaring ako samad, nurse. Nagdugo. Dasing mang nagtunga si Samuel, tiyo. Dilin mo mailhan nga, may grabing hitabo siyang kinabuhi. Bisan galing mga nahibaw nga nakailan ni Samuel, nakadayagan niya. Tungod sa talagsaon nining pag-move on. Nabalay ka lang ko, Anthony. Salamat kung naingon ana ang gipakita niyang kadasig. Dili ka nga mabalakan niya, tiyo. Ilaray pagtuyok sa katuigan na. Gawas nga malimtan ni Samuel ang tanang nahitabo siyang kinabuhi. Malimtan na niya sa hingpit si Ophelia. Gusto ka, Anthony. Bisag mo ingon pa ta. Wala man. Nalimtan naman si Ophelia ni Samuel. Pero may mga time gid nga makasabot ka kung sagyod o kinsay ginutukan ni Samuel. Di ba, tiyo? Tinuod yun. Kumusta naman ang kasos ni Tabo lang Samuel ug Sofia, tiyo? Huwag kini pagkatulga, Anthony. Padayon pa ang pagpaniid o pagpangita o gustong ebidensya.
Nalimot si Emil nga may duplicate ko sa yawi ining gate. Susihon akong maayo. Nagduda ko nga dunay nahitabo din sa wa pa ko moabot din. Doon kay bugat nga nahitabo din ang dapita tungod sa dili ordinaryong samad ni Emil. Dinhi si Emil sa sud sa akong pag-abot. Wa may timailhan nga may nahitabo dinhi sa sud. Tungod kay naaman sa hustong lugar ang mga butang. Ang pala, wa mabutang sa hustong butanganan. Kining yuta. Humok ang yuta. Dili ingon ani ka humok ang yuta dinhi sa luyo. Bantok ni dinhi. Murag gikautan kining dapita. O gibalik pagtapon kining yuta. Nagkadugo ang handol sa pala. May kalihukan si Emil nga wa gyud nako masayri. Iyang gitago. Ginoo, ikaw mo ilabing nasayod. Way matago sa imong mga mata. Gamhanan ka, busa na hibaw ka gyud kun unsay mga buhat ni Emil. Hello? Kathy? Uy, Mapay pagkatog ni baby. Kumusta na ka? Pi, sorry ko kaayo nga, dili ko kumatawag ni mo. Kaya maiko ko nga makaistorbo. Sige lang. Ako lang manawag ni mo kung mahigayon ko. Kumusta ka na? Maayo man ko, kung ako si unyot ang imong pangumustahon. Bisamot ka nindot ang among relasyon, Pi. Ikaw, kumusta ka diha? Maayo naman ko, Kathy. Malipayon ko, uban sa kong baby. Gimingaw ko ni mo. Permi ko magunaon sa kauban patang duha da sa Jensan, hangtod na diya sa Cebu, ug hangtod na sa atong pagbuwag kay. I hope, ingon sab ka anak, Kathy. Maghando man gani kog laing tao, ikaw pa ka. Nahibaw tang duhaon sa taga-suot pag-aayo, Pi. Hinumdum pa gani ko nga, permi ko nga ako'y mangitag paagi, aron magkakita mo si Samuel. Mangita ko paagi nga, katagan mong lugar si Samuel. Kathy. Hinumdum pa gani ko nga, dugay kang nagkasulti si Samuel, nga nagkagusto siya ni mo. Bye, Kathy. Si Samuel ba kato'y misulti good o ikaw mo Mihilag ang i-open? ako, baby, Kathy. Mihilag si baby. Bye. Uwa naman unta ko'y lapot. Kay minyo na sab siya. Malipayon na sab siya karon. Pero ano ka? Nganindot og tamis manggihapong huna-hunaon at milabay. Unya,
sa una-unaon. Mao ba? Gisaway lang nako nga hisgutan si Samuel. Pero paglitok gid ako sa ngan ni Samuel, gidali-dali na niya putang ang telepono. Klaro na gyud. Klaro na. Sa sunod, ayaw nagisguti si Samuel. Aw, mapasa si Samuel ba? Dili ba? Dili sa gusto makabati sa ang Ophelia. Kulo ko'y gug ko, kay usay mamasin man ko. Daoy. Bye, Nyot! Love you, Nyot. Bye! Ay, bye na eh. Ay, babay na sad sa memories nilang Opie og Samuel. Bahala na, dili na ko maghisgot-hisgot. Kitsa may nangita ni Sir nimo. Ay, babay man ka na siya man ang Esther. Unsay tuyo niya ni Sir Emil nimo? Ay, wala man musulti. Lingkod day. Salamat, ma'am. Kinsa ka man palihog. Unsa may tuyo nimo ni Emil? Kaipon ko sa usa sa mga trabahador sa milling, ma'am. Asawa ko sa mekaniko sa milling. Mao ba? Kadto si... Mailhan dayon siya sa iyang angga, ma'am. Kadto bitaw si Dodo. O lagi, si Dodo. Nakaila ko. Ngano man unta? Ma'am, nananghid siya nako atong miaging simana nga makikita siya ni Sir Emil. Doon ako na sila sabot ni Sir Emil nga magkita sila. Pero hangtod ron, wa pa man siya mauli sa amo. Unsa? Maong ni ako, ma'am, nagsusi ko. Siguro ka nga nagsabot gyud sila nga magkita og si Emil? Sigurado gyud ko, ma'am. Mao may sulti ni Dodo nga magkita gyud kuno sila si Sir Emil. May bakasyon man gud unta to si Dodo. Pero diyang napupos ng iyang bakasyon, nahipong man ko nga wa na siya mo trabaho. Akong gipangutana nga nung wa na siya mo trabaho. Matod pang Dodo, magsulti pa kuno sila si Sir Emil. Unya mauto. Atong adlaw nga nananghid siya nako. Ang iyang pananghid nga magkita sila si Sir Emil, ma'am. Tagadiin ka man, day? Samanta, ma'am. Ikuyog ta ka og pagpangumpra. Ma'am? Mangumpra ko. Og mangumpra sabta og para sa inyong bahay. Pilay anak ninyo ni Dodo? Uno, ma'am. Napakoy masuso. Tana, mangumpra ta. Makahimo ka na niya pag-drive? Magahimo naman. O sa plano ni mo karong adlaw, anak? Prepara lang gamay. Kita-kita raman. Kung doon ay laing masagol, si Kate Region. Anak, happy birthday. Ingon na, anak. Sayag kang tan-aon. Sayag kang tan-aon ng imong dagway, anak. Happy birthday na. Salamat pa. Sunod na ako palihog, day. Oo, ma'am. May mong mangutana? Oo, ma'am. Unsa man na, ma'am? Nganong wa ka man muuban ni Dodo?
Dili man siya musugot, ma'am. May balibad man gyud siya. Maungawa na lang ko mamukos. Kadagay sa mong gikumka para namo, ma'am. Unsaon ka namo pagpayad aning Dodo? Dili ko kini pabayran ninyo. Ihatag ko kini ninyo. Ha? Darita, white tao dali sa counter. Dito ta sa sunod, day. Dali. Excuse me, ma'am. Samuel? Sila'y paunaha, Samuel. Una mo palihog, Ma'am Esther. Anghelo? Una lang mo palihog, ma'am. Daghan kayong inyong kinumpra. Gamay raman ng amo, Ato lang mi sa sunod, Samuel. Salamat kaayo. Maglinya pa mo dito, Ma'am Esther. Umayo din kay ikaw mo'y maguna. Ano sa'y daghang milinya sa tong loyo mo? Please, ayaw kong ingnaan eh. Nganong ma'am man? Nganong ma'am, ha? Sige, daghang salamat sa inyong gihatag nga higayon. Okay, muuna mi. Ikay una din Samuel. Doon ako nalimtan. Excuse me, Ma'am Esther. Anghelo. Sige. Wa dam ha. Nag-abot ta. Nangumpra sa din. Gisugo mi si Papa sa among agawon, Ma'am Esther. Kumusta ka na? Kumusta ang kinabuhing minyo, Samuel? Malipayan kaayo. Oo. Malipayan kay ko, ma'am. Good. Maayo kay malipayon kasab. Sama ni Ophelia. Malipayon usab si Ophelia dito sa Ma'am Esther, Amerika. may tawag ng counter. Oo. Kwentahon ang imong kinumpra. Okay, thank you, Samuel. Dugay kami balik dito sa counter. Imong gitoyo? Akong gituyo. Dili ka kaharong ni Ma'am Esther? Hindi lang ko gusto. Ay kong kataw Mura di ka minus kinako na. Nga milikay lang. Nga naman di ay. Kung nahitabo pa nga si Ophelia ang dito, mulikay ka ka. Round like a circle in a spiral. Imo pagyuday kong ihatod sa amo, ma'am. Ihatod lang nato ang mga kinumpra sa inyo, ha? Pero, mubalik kag kuyog nako. Ha? Nga naman di ay, ma'am. Kay asa man di ay ta. Di ka madagikan. Anong karoon pa ka mabalik din sa ospital? Sod nga riday. Dali. O magkamaguna-una. Pagkawason ako sa doktor ron. Ano ko sa ato magpakayo. Tingay ko samad. Nakaila ka ba ani Di kuyog? ko interesado kinsa na siya. Hala, pangandam dayon. Pangandam. Sige. Mituto ka magulo na ako, Estrella. Lihok na. Asawa kini siya ni Dodo. Dodo? Kisang Dodo? Ang mekaniko. Oh. Nangita siya ni Dodo kay sukad kuno adtong adlaw nga nagkita mo si Dodo. Wa na gyud kuno mo balik pa ang iyang bana sa ila. Sir Emil,
Wa na gyud mauli si Dodo sa amo. Pumapauli sa inyo? Oh, sir. Kuwari ako jacket isa labi. Kaya sulod na ako. Oh, diara Emil. Kanyag, pumapauli sa Dodo. Sa maday. Ako na yung pagitaan. Ha? Ayaw gud paghal-hal di Australia. Mura ka ba nagpakudak niya, oy? Panguhanan da doon kayo pauli na ko. Tara, Australia. Oh, tayo pa. Sa maday. Kisingani mo. Kisingani mo. Di na, sir. Gibakakan ka lang sa imong banat tinay. Huwag may magsabot nga magkita, mi. Ha? Mo ganit tinood. Sige. Oh. Niya bagyod. Nahibuong lang ko atong Dodo. May bakasyon siya. Akong gipirmahan ang iyang bakasyon. Napupos na iyang bakasyon pero nahibuong ko. Nga hangtod karon wa na gid mo balik ang imong bana sa trabaho. Nga din nananghid sa nimo? Ha? Nananghid ba sa nimo? Nananghid, sir. Nga makita lagi ko mo. Nga magkakang imong bana, oy! Katapusan na mong istorya dong last day before his leave. Ha? Human adto, wa nami magkakita. Okay? Basta lang sertihan ni mo dahi. Kay kung abdan pa ko nimo nga gisapot, ambot lang ka nimo. Sige dahi. At kadiot. Basta ko kay plite. Oh, duwa tayo. Para imo plite. Na ako'y plite, sir. Oh, ikaw. Saan tos Dodo? Na ato'y babae? Basig natin babae niya. Nagtabahan sa iyang babae. Wato'y babae, sir. Malahubog og sugarol hinuon. Ah, mo day magsigit og pangayo na ako. Labi sir, kay muagi ko. Dapat niya! Pagdali di haway! Bagot mo sa gawas, ha? Tinay. Tana. Magkuyog tagpanggawas. Dali na. Usa ba ka diha, Esther? Nakasakay na siya. Usa pa may gibarug-barugan mo diha? Sakay na! Emil. Di na ko gustong may ipangutana kapabahin adtong bayana. Ug labaw sa tanan bahin sa iyang bana. Bahin, Dodo! Kasabot ka? Putlan ka na ako sa imong dila. Kung muusab juga. Kaniyot ng good kayo. Ug paminawa ra gud ko. Naminaw ka? Minaw ka ba? Naminaw man. Bisag unsay imong mapanid-an sa akong mga kalihukan. Hangyo lang ning ako diha nimo, ha? Nga, dili ka magsusi-susi. Ayaw gid pagsusi, ha? Ayaw tudluang akong okay sakit na, Emilio. Tanan mong mga lakaw. Tanan mong mga lakaw. Kani adto og karon og sa tanan mo pang mga lakaw unya. Wa ko'y labot ug wa ko'y pagduda. Ang gipasabot ko nimo nga ayaw pang hilabot. Dili na. Dili na, Emilio. Tana, mamauli na ta. Lagi. Salamat, Kati. Salamat, Ton.
Ayaw pa salamat, Sam. Gusto lang namo nga malingaw ka. Kung pwede pala nga maupan ka namo sa paglaro-laroy, nindot unta. Aron ta malingaw ka. Pero imo man gipalabi nga magsigi kag tago din sa bahay. Ako ning gituyo. Nagpractice ko kung saan pagmunghi. Magmunghi ka? Magmunghi na lang ko. Okay, ato na mi. Bye, Sam. Bye, Kate. Masaag mo ha? Permi naman ming masaag, Sam. Kung magkasag, makatultol naman saan may pauli. Sumangkaw. May gipasabot man tong kusiya, ha? May gipasabot gito. Ano man? Gusto kang masaag ta? Hilumoy. Sa imong gilingi. Ginuntan di ay tagtanaw ni Samuel. Kaluoy-oy. Bitaw? Usa kang kasiyas kapalaran na sa ko'y gagaw, no? Layo sa imong pananaw, uy. Lapos man sa buwan nga hayag kayo. Trespassing ka ha? Misod ka din sa kong balwarte nga o gani manuktok. Sige lang. Papriso lang ko. Bitaw. Unsang kantaha ang imong nakumpos sa imong pagtanaw sa buwan? Dindot kayong kanta ha, ang hilo. Kantaha ko no? Ayaw lang eh. Madabi niya ka. Unsa bitaw na yung kantaha? Maminaw ko. Kini siya o mamugos yun eh. Bantay bitaw ka. Sige niya eh. Bantay ha? Sige. Dawatan na Ophelia. Uy. Ang gugma kong gihalan. Uy. Balaanon nga gugma. Uy. Ug dili mo luban. Husto na. Utang buot husto na kay kahilakon kung naminaw ni mo. Baya. Ay. Ano man to? Kanta-kanta lang gud. Gituyo to nimo. Ambot. Mikalit man to. Magpasiaw raman unta ko. Kalit man siya tungha sa kung huna-huna. Anak, bisan pang ipaagi ni mong komedya o pasiaw, aron patuhuon minimo nga baliwa ni mo ang tanan. Bisan gikasal ka na sa laing babae, aron mo tuo mi, gagikalimtan mo na si Ophelia. Apan, sakit no. Sakit eh. Ang tinuod sa puong nga laksi. Sakit kayong paminahon. Sakit kay siyang laksi. Kung mo gamit sa kasapo nga papas, managana ka sa tungod kay kung papaso na nako siya. Mahanaw na gid siya ako. Samuel. Tia. Hi. Oh. Naunsa man ka? Huy. Naunsa ka, oy? Huwag yun ko magdawam, tiya. Kini
bang jacket ka akong gisulob, gikan pa ni sa Pilipinas. O pag-abot ako din nakut-kuot ko sa bulsa sa kong jacket o nahibuong ko sa nagbagal sa bulsa. Kay unsa man di ay? Kini? Panyo. Kakisa man ang panyo. Kay Samuel. Ha? Nganong nagkadugo man na? Ha, Ophelia? Nganong nagkadugo man lagi ka na? Dito sa Padagre. Hilom ko miadto sa gipuy-an nila ni Samuel. Gusto ko makakita niya kay ang tinuod. Pero may kumawa sa akong kagalingon tungod kay gusto ko mamukos sa akong gugma. Og nagkasulti yun, mi. Unya nang hilo, mi. Kitutukan ko siya. O kitutukan sa ko niya. Og ang amo na lang mga mata may nagsultihanay. Anam-anam nga nagpaduol ang among mga ngabil sa usag-usag. Apan may abot ang tao sa kong amahan. Nagdali-dali mi si Samuel. Iya kong gibitad paingon sa kural nga barbed wire. Ingon si Samuel ako, Dali, Ophelia! Suong si kural! Misog kong dali-dali tiya. Gibitad sad ni Samuel ang barbed wire. Nga pagin si Samuel ay, Dali, Ophelia! Kulpa na kaayo ko atong higayon na. Mao nga, nisuom dayon ko tiya. Ug pagsuom gyud ako tiya. Prak! Nasabot sa barbed wire ang akong buko-buko. Ug nasamad gyud ang akong buko-buko. Naunsa ka day? Kahila ko nung puno sa kabalaka si Samuel nga nangutana na ako. Naunsa ka day? Nasamad ko dong. Dali-dali dayon niyang gikuha ang iyang panyo. Dali-dali dayon niyang gikuha ang iyang panyo. Piko no. Nya iya dayon kitanaw. Nasamad ka day. Iya dayon gibutang ang iyang panyo sa akong samadiha. Nya iya ko. Iya kong gihakan. Og mo ni panyo Ano pa niyo, ate? Akong gitaguan. Iya man ni panyo. Wag yun ako nilabi. Gusto na ako magpapilit nga buhi. Ilapay na kukuan ni panyo, ate, ha? Ha? Ilapay ko, ani. Sabi ka puslanan nga magtinir kog butang nga way pili. Kay ang tag-iya, labi ng samot nga WhatsApp kay pili. Lapay niyo. Oh, ilapay ko. niya. Tanawa yun, ha? Kiaplihan ako ang sudlanan sa basura ang kwarto. Unya ako kibog din, he. Pa! Nanas basuran ang banyo ni Samuel. Good night, ya. Oh, good night, good. Libog na sangkutaw na ko, ani. Ophelia! Ophelia! Oh, I am sorry lang ga. Nakasyampo imong oo. Naliko ko tiya. Unsa man? Sayo kayo ang garbage collector. Akong count nimong basura. Oh, naman siya. Kuhaan na. Thank you. Ophelia! Ophelia!
Huwag sa matya! Ang panyo ni Samuel, huwag man lagi dire, hain man di ay. Da, akong gipos, uy. Nasamo kayong tanawon. Tuwing! Adto ka na. Ato na ko sa eskwelahan pa. Amping anak. Salamat pa. Okay. Ah, Pa? May sulti ka? unsa man. Okay ra ka. Kung maingon kong okay ra, kumutuo ka. Kung maingon kong dili ko okay. Unsa man? Oh, mas tuhuan ako. Kung moingon kang di ka okay anak. O bitaw. Dili ko okay. Mo'y angay mong huna-hunaon nga. Lahi na may kinabuhi pa. Minyo na siya. Ug malipayo na siya. Pero, lahi ka na ako nga namakak. Nga malipayon ko. Pero, ang tinuod ay dili ko malipayon. Pero gusto na ako nga mutuo siya nga malipayon kay ko. Ug labaw sa tanan. Mahibaw siya. Kagikalimtan ko na siya. Ito na ko pa. Dawata na, Ophelia, ang gugma kong gihalad. Bye pa. Balaano nga gugma og dili muluban. Madaog rin nimo, Samuel. Oh, Ginoo. Grabe, gyud kayo. Ang gugma sa kong anak. Ngadto kang Ophelia. Is it a kind of dream? Gutom ka gitsam. Ay, wak gitingog-tingog sa ganina. Sige. Sige, kaon. Karon, manam ka kaon. Pwede tingaling. Mulirog ka. Nindot man dining nakikitiner nga kagool, no? Budak ko atong kaon. Bitaw ay. Lami kayo si kaon kate. Mabitaw sulti nila, Sam. Anak sa di ay ka? Natural lang mag-uol ka. Dili pa duga ang Kat. hitabo. Sangpit ko mo, Sam? Sige mo kontakan ni Ope. O, kaning uwa na kaayo? Nga ta naman ka. Ay, sapaw ko di anyo. Dili na kaayo, nga naman di ay. Round and round I go in circles, trying Wa man. to be free. Since you went away, the world is closing in on me. Celia, Emil, doon na kay isugo. wa. Ay baon to lang kang buwan to na ko sa trabaho. Sige. Makahigayon ko. Mulakaw ko.
Simentado na ang tukaran palibot sa bahay pahuwayan. Simentado na kitanan. Ano gisemento man? Baga kayo ang... Ambi ang imong yawi. Ambi ang duplicate sa yawi aning gate. Piskot ka, Estelia! Matod pa ni mo. Mutrabaho ka. Kadugay ba ni mo? Emil! Karon, isulti nga rin ako kung unsay naa sa imong hunahuna. Ngano nagipagbaga na kog pasiminto ang palibot. Emil! Unsay naa sa imong hunahuna. Uwa! Emil, ayaw! Mahadlo ka man di ay! Mahadlo ka man di ay, ha? Emil! Ha? Ha? Agay! Di ka magmatngon! Di ka magmatngon, ha? Di ka magmatngon, ha? Marika! Ayaw na, Emil. Sakit akong kuto-kuto ngay mong gilsumbag. Dali sa imong sakinan, dirip! Marika! Dirip! Emil! Dirip! Ha? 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 Lisod kayong tuhuan nga bugo ka. Kay di man makasabot warningan. Di baging na baka nga ayaw gid panghilabot kung unsay akong buhaton. Pero ni arasab ka, gahi kag yung pasabton, hab? Hab? Ha? Ayaw! Ang unsaon ka, ang bayhana ka. Ba't yan usab ka? Ha? Emilio, ayaw maluoy ka. Ha? Ayaw hintaw ni Emilio. Mo inibuk. Sige. Biya na yun din, ha? Biya na yun din, ug balik sa ato. Nagkabati ka, ha? Usalan, ha? Ha? Oo. Mapauli na ko. Mapauli na ko. Mapauli na ko. Mapauli na ko. Arang! Iparok na ko ng imong naong sa Manibila? Ayaw! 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 Ha? Ha? Pauli sa ato, ha? Pauli sa ato. Kay gamay nila kuwang na ilubong ka sa nako din, he? Ba? Laya siya! Ilubong ka na kung buhi asawaha ka. Kuwang nalagamay nga ilubong kagad ako. Butika. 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 Ay, ng butika. Kasukaan ko. Mihanap ang ako pananaw. Misulti ba si Tia Cecil? Unsa yan tuyo? Waling ko mangutana.
Ngano pa ang hilo? Oh, uy! Saan nga ito ikasugat nga? Nagikis-ikis man ang dagat. Oh, bantay pa! Ginoo! Dali pa! Tabi! Pablihan na itong putahan! Ginoo ko! Estrella! Bahala na! Dali, Estrella! Dali pa! Dali! May asama ka na! Dali, Estrella! Nagkatangay rin sa Manibila! Aron mahulog ang kusina! May asama ayaw makina pa ang hilo! Magpalayo! Dali ni! Dali pa! Dali pa! Dali pa! Dali! Panginoon! Pa! Hello? Opi? Oh, Kathy. Ophelia? O nga na nanawag ka man. Gitaw ka na mo ang imong Papa Emil. Pero huwag ka na mag-contact. Gitaw ka na mo ang planta, pero silang tanan nga among napangutana, huwag mahibaw kung nahin si Papa nimo. Gitaw ka na sa namo ang inyong bahay, pero huwag nahibaw sa mga katabang kung nahin si Papa nimo. Nga naman lagi. O sabi na ito po. Ophelia, na-aksidente si Mama nimo. Ha? Asa? Asa mo na ito mag-contact si Papa nimo? Ha? Ginoo ko. Di ang ilaw? Unya! Huwag mahibaw kung nahin si Sir Emil. Unya! Unsao naman lang ni si Estrella? Nagkasulti namin si Ophelia. Oh, ha? Nagkasulti mo? Ako siyang gitawagan, pero iko lang mahilak. Unsay ang gisulti, Kati? Dili na ni mahimo. Dihalang mo. Asa ka, Tiyo? Wala ba lang gisulti si Ophelia, Kat? Wala, Emmanuel. Gok na dito si Tio Angelo. Basi nga sa tupunta. Pa! Pa! Wata ko pa! Pa! Hain man ka si Emil. Kumusta sining Esther? Wa pa magawas ang doktor nga nagsusi niya. Yamat gud. Yamat ra. Nagbuot-buot mugso din sa konsular. Bisag pamatyon ko kamo. Wagin mo'y daganan. Kay misud mo dinhi aron mangawat sa akong bahay. Mangurimos mong duha, irong gutom. Ganiha ka nang gikinahanglan si mo asawa, Emilio. Oh. Grabe ang iyang kahimtang. Tuwa siya sa ospital. Irong gutom! Basig dili mo na siya iabdang buhi. Giunsa mo pagkahibaw, irong gutom? Ha? Ha? Giunsa mo pagkahibaw? Giunsa mo pagkahibaw? Ha? Iyan akong kwilyo, Emil. Giunsa mo lagi pagkahibaw? Nagkuyog mo, mga salbahisa mo? Ha? Ayaw paglikay, irong gutom? Ha? Ayaw paglikay, gubong ko ng naong mo? Ha? Ayaw kong pugsa. Patsunta ka! Patsunta ka! Ayaw kong pugsa! Ayaw, Emilio! Dugay na kayo ko na landry nga mamatay ka! Nga mamatay ka na uta!
Nangkatol na ako ng imong tutulan. Kinit. Ayaw lagi yung taon, Emilio. Nangintahon ka? Ha? Isa kung sabay akong buhaton ni mo, irong gutom. Dili ko manubag kay niya mo sa akong kaugalingon. Isunod kong ihaw ang imong anak. Ayaw lagi, Emilio. Tingnan kang ayaw kong bugsa. Ay, agay! Ayaw kinut akong naong dinis akong sakyanan. Buhay ko pa. Paminaw, Emilio! Paminaw! Sayon ko ra kayong baliun kining imong liog, Emil. Apan di lang ko gusto mahimo kong kriminal. Sama di mo! Ayaw gid ko buhi irong gutom. Kay bisag iro ka ba, daginuton ta ka. Mabilanggo ka gid kay niya ka sa akong kaugalingon. Ha? Ha? Oh? Wa ta sa sud sa imong kaugalingon. Layo ra ta sa imong sular. Kisabot ka! Ikaduha na nako ning sulti nimo. Kinahanglan ka sa imong asawa. Kung maluwas pa siya, pangutanaw niya kung unsay nahitabo niya. Sakit sa Tara. Tara, Samuel. Samuel. Pa? May gani kay igo ka ng bitanaw na mo ni Emilio. Bisan uwangon ko kamong duha. Apan sa sama ni Emil. Kita gihapoy maalkansi kay ipasangil unya niyang gitabangan nato siya. Inaot unta. Nabutagam na siya. Wala pa lagi tao dari kay. Itaw ka sa nako sa kuan at trabahoan wawa sa dito. Aw. Di ana di ay tayo oy. Kisala? Sir. Si kuan. Amila. Isos marisep. Kisala? Hello? Hello? Din man di ka, Papa Emil? Oh, ikaw na ni. Usahay mo toyo, Ophelia. Din ka man di ay. Daghan mi nangita ni mo pa. Unsa lagi imong toyo? Gikinala ka sa ospital. Listo na kahimtang ni Mama. Nahibaw na ko! Anya, ganun na ka pa man diha sa ato. Ganaybaw ka naman di ay. Mirisi sa imong inahan. Mao na yang niya. Kilaagan siya nako. Wala kay mahibaw. Milaag ka ng imong inahan kay nagkita sila sa irong gutom. Papa Emil. Hilom ug tago sila nag-abot siyang hilo. Unsa? Oo, Ophelia. Karon pa nako masayri nga gihimo lang kung buang sa imong inahan. Pa Emil. Gikabahan siya nako. Ayaw na, Pa Emil. Pa Emil. Ophelia? Unsay sulti ni Manoy Emil? Unsay sulti sa imong amahan? Hain man di ay si Manoy Emil. Maupay pa kanaog, ma'am. Human nilag sulti ganina ni Inday Ophelia. Misod man si Sir Emil sa banyo kay naghilamos ba tingali to? Baka human nag-ilis, unya, nanaog. Oh, tuwa na siya, ma'am. Misutoy na ang iyang sakyanan. Na sige, salamat. Wala isa pa yan, ma'am. Sige, bye-bye. Bye.
sa kisa oras niyo. Moduha na kapin ka oras. Wa pagi magpakita si Emil. Shh! Nagsabak mo pa'y pagtungaw. Sir Emil? Paggawas na mo, Kati. Wa ako kamo kinahanglan na din, eh. Miapot ka pa unta dayon, sir. Wa nang tami din ining oras na ron. Maluib mo sa ming biyaan sa ng Esther nga way tagtungod. Tara, Kati, tara. Adto na mi. Tana ba? Dali na. Manangit lang kung kata. Ay na lang lagi, pasagdi na siya. Anda na siya. Ingon sila, himatsyon ka na kuno, mister. May ago ka pa man lagi. Ha? Buhi ka pa man di ay. Maayo unta to kung namatay ka pa. O dahil labanon ka manggod. Kung nagmatngon ka pa sa akong gibaod ni mo, o dili ka unta maabot dito. Mauna imong naani. Gaba na kinini mo. Kay dili ka mo patuon ako. Ha? Unya, di pagyod igo, nagkita pagyod mo sa Angelo. Maong si Angelo ang naghatod nimo din, he. Ophelia, ni anak ko. Ngano, day? Sud palihog, Tia Milagros. Lingkod, Tia. May tuyo ka, Ophelia. Unsay imong tuyo? Tia Milagros. Gusto ko mo pauli. Ha? Gusto ko mo pauli sa Pilipinas. Sa labing dali, gyud. Mupauli ka? Gusto ko mo pauli sa labing dali. Apan? Please. Please, Tia Milagros. Dili na ko makaagwanta. Mupauli na ko sa Pilipinas uban sa akong anak. Usbo na ko, Tia. Sa labing dali, gyud, Tia Milagros. Ha? Di pa ko dugay nga nanawag ni Angelo. Maayon ako na ang kahimtang ni Ma'am Esther. Salamat. Salamat, Kati. Thank you, Sabnoy. Bye. Bye. Salamat, Ginoo. Salamat. Si Kati ay magkikasulti? Nakakaday diha sa akong layo. Kasi nanawag, ikaw? Kuan. Bahin sa kahimtang ni Ma'am Esther? Kuan, kining, kuan. Nganong mipahiyom ka man? Mabay sulti ni Kati nga maayon ang kahimtang ni Ma'am Esther? Kuan, kining... Wa masay makabasol nimo kung mao kada imong bation. Oo, tinuod man bitaw. Nalipay ka kay naibaw-an nimo nga ang imong tabangan luwas na. Nagkasabot masabkos bation so sa kataw. Sa magud nimo nga Ganong wa nimo tiwasa? Mautrasab kay ko. O mautrasab ang usa ka tawo nga moingon nga karon nga karong panahona lahi na kay sa kaniadto. Makaagi man o pagbati. Apan makausahan na makadaghan mo siya mahala o gigugmaa. Unya, way katumanan. Iwa man matuman.
Ipupo og kapakyasan kay pakyasman. Mula ba yung daghang panahon, Samuel? Apan wa damha. Ang adlaw ug higayon nga nangawat gyud og panahon. Wa gyud nimo paabuta. Apan diha ka na diay sa kinawat nga panahon nga mao'y bunga sa wa matuman ug bunga sa pakyas nga pangandoy. Nganong limdan man ako ang akong gibati? Nganong taguon man ako ang tinuod na akong gibati? Nga kaluoy, diyang saksihan ako ang makaluluoy kahimtang so sa kababae nga makausana. Kadaghan ako siya mahala o kigugmaa. Kaniyad to, mao ang gugma o pagmahal nga pagbati, anak. Apan karon, ang nahibilin mao na lang ang kaluoy. Oh, naluoy ko ni Esther. May mo bang mahibaw-an ako kung unsa pa gyud ang gusto mong mahibaw-an nga rin ako ngadto ni Esther? May sultihan gyud ako. O sa pumayangay na kong taguan. Tama na si Esther. Naimutang naman na siya sa dugay na kayong panahon. Bitaw, sama gud nako. Ang ako lang ikasulti nga kung giunsa pagmahal si Ophelia karon sa nahimo niyang bana. Aw, moingon sab ko nga kung swerte pa ko ni Ophelia, nag-awas-awas unta ang matilawan niyang pagmahal ako ngadto niya. Parehas matingalit ang duha, Panghilo. Parehas ra bitaw. Kaniadto, mao ang wa matuman ug ang kapakyasan. Mao gyud. Sa gugma ug pagmahal nga wa matuman. Korikik. Karon, ikot na lang kita sa paghandom. Sa way lami ug bati nga kagahapon. Korikik. Diwata yun ni mo si imong amahan na, oy. Korikik. Unya sa pikas pod. Unsay pikas pod? Pagoryo-goryo pag yung ka, oy. Ngano lagi? Ang ginahan god og ang anak sa... Oh. Bitaw no. Maragi gitoyo no. Murag gi-program. Ay, kulukoy maning pagbati ah. Kulukoy ning hitabo. Unong-uno na to eh. Mayo pa. Mayo pa. Kidugagan lagi na to ang sakit sa atong dugan. Oh. Pa? Gano anak? Kakantaho na masagkog. Dawata na Ophelia. Aw. Uy, kamalipayon sa duha o. Muralag barkada ang duha o. Unsa kay gistoryahan sa duha ay? Papilami sa inyong kalipay, B. Unsa man yung gikatawan? Papa ay. Wa man, nag-istoryahay man lang mi. Unsa lagi inyong istoryahan? Istorya ra gumigubat. Di ko na sila magtarong, uy. Oh, asa man mo? Namarog mo gud mo. Mangita mi gubat. Ano pa? Pangita tagubat.
Pagtarong good mo, Sam. Dawatan na, Ophelia. No? Unsa man tong amahag anak, oy? Nagaklaro ka? May kanta si Sam og dawatan na Ophelia. Unsa? Fools give their hearts much too soon, just like schoolgirls. Oh, di pa dugay nga nanawag si papa nimo. Nagpahibaw nga okay na si mama nimo. Luwas na ang kahimtang. Na aksidente di ay. Nabangga ang iyang kotse, pero naayo na siya. Di na kita angay mabala ka, Ophelia. Unya, kumusta man sab ang imong lakaw? Mahinayon gyud mo og pauli sa Pilipinas? Miyapit ko sa bookstore ni Aris diha. Wa magid ko mahimutang. Mitawag og balik sa Pilipinas. O gusto ka, may sulti ni Papa nako nga maayo na si Mama. Og dili na ko mahanayon tungod kay kaduhasap. Ano ugon kung dili na ko waton ang hapitan akong citizenship. Sa laing bahin sab. Magunsam sa ko dito. Wa man dito ang akong kalipay. Sagdi lang. Sagdi lang. Malimtan ko ra lagi ang amahan sa akong anak. Si Sam na sad. Malimtan ko ra lagi siya, Tia Mela. Malimtan ko ra siya. So pa may ako niya. May asawa na siya. Og malipayon na siya. Siguro kung malipayon siya o ba ang siyang asawa. Nagpabilin ang dako kapag tuon ni Ophelia nga malipayon si Samuel siyang kaminyoon. Mauusab si Samuel, dako og pagtuo nga malipayon si Ophelia siyang kaminyoon. Ug milabay ang mga adlaw. Unya, migawas na sa ospital si Esther. Dali sa kwarto. Oh, Emil. Gusto kong mapahuway. Unsa man kining mga dagkong malita, Emil. Ang imo ka na mga gamit o mga biste. Ngano man na? Ayaw na lang pahuway din sa akong kaugalingon. Ihatod ko ikaw nga doon ni Angelo. Emil. Kamu na'y pag-ipon si Angelo. Ihatod ko ikaw ngadto kang Angelo. Mga higala palihog nunti sa pagpaminaw ng uban pang mga sumpay ni atong sugilanon. Mihabu-habo na usap. Tagsulat Fermin Colliantes Gomez. Obo sa direksyon ni John Gomez. Musika gipahaom ni Joel Bense. Recording editor Rani Budumo. Soundman Christian Hindrigiano. Dalit sa RMN Drama. Umuto ka listeners ang part 12 sa dramang Mihabu-habo na usab mga ka-listeners no niya. Dito na kog basa sa comment. May lang tawag ding function ni karon kay ning gamit ko og open camera no. Kay di man simo function sa camera gud mismo sa aning puan ba. So gamit na kog open camera no. Lahi og setup ning open camera. Pero hope nga mo function siya kay sayang og di mo function. Nya katong kire lahi sa nisa kay kini siya nga mic na jud kaugalingong kanang app no, Boya app nga ikon og mogamit ka sa Boya app tipid imuhang kanang memory kay automatic siya ma-compress
Kintahay ga video ko ron, makompress automatic ba dili dako og kaon sa kuan internal storage. Mo na nakabintaha aning sa Buya mic no nga connected sa iyang app kay tipid sa kuan sa internal memory ug mag-record og video. Kini pa kasubay og unsay kalahian po na yung open camera kung tipid ba sa siya sa internal storage o dako na siya kaon no. So murag dako tingali po ni kay kuan man lahi man sa camera man og tin-aw kayo ba. Murag maklaro na itong mga bugas-bugas, mga tumtum. Lahi ni kamera habay sa open camera mga ka-listeners. Magbasa na ko dito sa comment, no? Madapas yun, paspaso lang na ako, kaya murag hapit nag-oras, no? Hapit na alas 7. So, ang unang comment na lang na si Shapol man, no? Si Geraldine Jacobi. Thank you, my part 11 na. Salamat po sa pagpaminaw, Geraldine Jacobi. Si Roberto Endino, salamat sa pag-upload sa part 11 from Sambo, Sibugay. Salamat kay Roberto Endino dahil sa Sambo, Sibugay. Si Girlie Chelsea, salamat Sir Jan sa pag-upload. Pa-shoutout from Saudi Arabia. Shoutout ni mo da Girlie Chelsea no, sa Saudi Arabia. Salamat kay sa pagpaminaw. Si Iban Lee, good evening idol. Thank you sa mga drama. Malingaw gid from Malaysia. Nice kayo. Salamat kay Iban Lee no, dahil sa Malaysia. Salamat kay sa pagpaminaw. Si Imelda Ganal, salamat kay sir. Huwag tugid mi kung kano sa available mo upload, God bless. Salamat kay Imelda Ganal no, sa kanang pagpaabot. Pasensya ninyo no nga madugay-dugay kay tungod lagi sa kinahanglan yun ako ning tarungon og edit kay para di makat, di matrim ang nay mga isina ba nga naka-copyright bitaw. So para di na ko matrim. So matrim siya, makat siya, makulangan man ang isina. Muna ang balik-balik ko na og edit no. Kini siya katulo ko nagbalik-balik og edit mga ka-listeners. Kay ipatasaan pa na akong pasensya na kay ugwa pa ko pasensya edit anang dramaha. Ikat lang na ako dito so i-trim na ko na para dito na dayon ba dali na mix no. Pero sayangan ko sa mga kana kasagaran makapirate kay kini na ay mga murag maghilak-hilak si Ophelia, kana ay murag emotional kay si Samuel. Mo'y kasagaran ang nay music nga magkuyog mo nang nay copyright sa ka-listeners mga mo ni makalangan akong gyud dupita mo na nga balik-balik ko na katulo jud ko nagkuan ni nagbalik-balik og edit nya hinaot ko karon nga ako lang pahinaot nga di na gyud makapiright ron kay sayang jud kayo ang load ani. Pero kung makapiright ni mapugos na lang jud kog trim ka-listeners kay wala may load mahurot man ang load ani kay dako man kay siya og kanang kuha sa mobile data no muna. Pero manginaot na kung nga di na dyan makapirat kay katulo na ako nang balik-balik og edit no. Sunod comment si Danila Gonzaga, hala grabe ha makahilak man sad ko samtang namati ani nga episode. Grabe nga kapalaran, kasakit ba? Makadayon baka ni sila. Haha, gugmang sinakit man ni oy. Thanks a lot Sir John sa pag-upload ng dramaha. Always jud ko kasunod sa imong mga upload bisan late ko usahay mga drama sud akong stress reliever diri samtang gatrabaho diri sa Kuwait. Amping for me Sir John, may God bless us all. Salamat kayo Danila Gonzaga no diha sa Kuwait. Samtang nagtrabaho minas drama, salamat kayo. Sunod si Jean Love Amat. Salamat Sir John sa sumpay ning dramaha. Nindot paminawon. Salamat kayo Jean Love Amat no. Kanunay jud kang maminaw sa mga drama ba. Si Crisila, hello Lods, minaw ko drama habang namalansa. Mayo na no. Lingaw jud ka na samtang kalingaw pamalansa ba. Pingamping lang sa pagpamalansa diha no kanang Crisila. Unya si AG Andam buwag gyud tay mahimo sa mga kinaiya sa itong mga artista ning drama kay sugo sa direktor. Kuwa pa si bata ni Sama ang saksi humana diretso ang drama. Hays bitaw laban ra jud ta mga ka-listeners. Mao gyud. Pagbuot yun tanan sa direktor no nga mataas ang istorya madugay-dugay pa no. Kita gud puy kuan na niya. Kana Muhawag kita gibinuangan na kanang direktor na. Pero nga na dyan ang mga writer, director nga mga maayo dyan kayo ba. Butangan dyan nila lang mga padugay-dugay, patrilling, yan na, para daghan patag kanang atngan ba no. So, kinaganahan kayo kung ano yung si Permin lagi mudag kanang himog drama kay thrilling kayo ba dyan. Nindot kayo mudag kuan dyan. Storya murag makuha gyud ang imong kuan ba pag mga emotion yan ano masuko ka maglagot mahimuot ba ka no may kini si Permen Colliantes Gomez no nya
Si Jida Matthew, hello idol, salamat sa pag-upload, watching from Riyadh, Saudi Arabia. No? Salamat kay Jida Matthew no, diya sa Saudi Arabia. Riyadh, Saudi Arabia. Salamat kayo. Unya si Jubilin Eliadora, kining habo-habo lods ba kay favorite kayo nako ni Nisona 2015 RM in Davao. Nalipay kay ko kay gibalik. Salamat ani lods. Watching from Uguban, Tagbina, Surigao del Sur. Salamat kay diha sa Uguban, Tagbina, Surigao del Sur, Jubilin Eliadora no. Salamat kayo no. Nga balik kag paminaw ani no. Unya sunod si Jocelyn Infante. Salamat dyan sa sumpay. Ayaw jud undang ikaw may unang uploader. Magyud. Laban lang yapon Jocelyn Infante no nga padayon yapon ko maka-upload og drama. Sunod si Edwin Pancho nindot boss dyan wakwak na drama Bisaya. Mao gyud nya na may daghang nag-upload na katong Tierra del Sol no. Naguna na daan sila di drama Bisaya no nya napay laing uploader nga nahurot gyud ng drama di wala na tay matilok. Muna sagda na lang no di na wala ko anang drama nya na. Mita na kog lain Edwin Pancho no. Nya sunod si Federico Gantalao dol gipaminaw ni nako kanunay bisan ni ako sa New Zealand. Dol i-vlog pud unta nimo ang subay sa nagliko-likong dalan DWHP drama. Niadto man ang dramahan dol sa bata pa ko. Og mag-vlog nimo og mag-vlog nimo na dako kayo ko og kalipay kay gusto nako ma-recall ang drama niadto. Pasensya Federico Gantalao no kay wala gid putay kopya na no kay yung panahon na gud pa gid ang mga live streaming ba. Nya kini lagi pobre po tayo wa ko ika-upload ang recorder sa una nga mga kanal itong gitawag og component na maka-record kas mga AM station nga. So mahal gud na kay sa unang panahon no. Kahoy ra gyud radyo in town wa matay pang record sa unang panahon mo na nga wagi ko ka-record ng mga drama mo ikaw pasensya no. Federico Gantalao og naat tingali ani ang UHP tingali kung ila pong na-save no ang ilang mga record sa una kay kasagaran sa una kay kuan pa man tape pa man to kasi tape ba nya og nangadaot na po ilang mga kasi tape posible gyud nga nawala ilang kopya depende po og ila tong na save jud og mga unsang mga file nila ba na save sa taga DWHP na apa na karon pero murag duda kung nga wala nga di pila ha kay tong sa kadugay ba kay una pa dapat ila nang ibalik no kay nindot kay paminawon ba ya no. Nya pasensya kay Federico Gantalao kay wala gitana no. Nya si Roland is kugunon pwede ra man dol ikaw na pod magdrama kay maminaw rami. Maminaw lagi. Mora pwede god pero sa man na itong lisod man kay record no. Pumunta studio. Nindot ko ta. Pero ang akong plano maghimo ko kanang kanang storytelling pohon no. So may lag mo function ni karon kini akong gamit no kay mo ni kong gamiton pohon sa storytelling hapsay kay paminahon ba no. Salamat kayo sa imong comment Roland is kugunon. Unya sunod si GR Agrimix Artist. Sala jud ni sila writer ilang mga pride boss diyan. Kay dili man mo gawas ilang emotion kung walay pride. Gituyo na sa manunulat basta drama gud sa radyo. Dapat magpasuabi jud ang imong emotion kay para madala pud ta nga ilang tigpaminaw. Dili man gud pwede shortcut ang drama. Maud og trailing ang drama labi lag si Sir Permen Gomez musulat, madala jud ka nga maglagot, maluoy sa bida. Mao gyud GR Agrimix Artist no. Pagbuot mao jud ay kinalasang tubag. Pagbuot sa writer gyud no. Pagbuot ni sa writer gyud nga mayunani na madata sa tong emotion pero si kiningaw-lingaw ra man pud nga tuwa no. Mao na nga kuan. Sige lang. Sa una maingon jud ko sa una og kanang lang relax lang muna kay kuan pagbuot ni sa writer drama ra nin wow di lang ta padasa tong emotion musulti ko na sa una kay nay mga mo comment sa una nga mangaway na mamalikas grabe kay isu kayo mo comment mangaway mamalikas hasta ko awayon ako may pasanginlan kay murga pag nagtuo sila ako director ba murag ako no giaway sa una ka listeners nakanumdum ko din ang bass ba suko kay siya kay ngano kunong giingaton ako ang kuan hitabo sa drama ako no inahimong kanang murag director sa drama niya di gud ako director nada sa emotion tungod sa drama ba nga luoy kayo bitaw ang istorya muna nga
karon kay ang binta ang mga ni comment ron kay wala man sila ingon og kanang nangaway nagrelated sa drama ba lang comment no, related sa drama nga mag-istorya yan na. So okay ra no ang ma-comment karon kay wala man ingong nangaway sa comment section. Muna ako pong tubagon og insakto no. Musabay na po ko sila mga comment nga sa mga nabantayan nila sa drama. Hindi na lang po na kasahon og ingon nga pagbuo sa direktor kay murag mawala man po sila og katungod sa ilang opinion nga mopadayag ba no. Na murag si Rupel Banyok ba nga mingon siya nga katong sa una ko bitaw nga expression ni Rupel Banyok katong mingon siya nga higala mahimong dili magkatukma ang atong baruganan apan panalipdan ko ang imong katungod sa pagpadayag niini. Mangana man to sa una. Mana nga maminaw na ko sa inyong mga comment, opinion, mabasa ko yan na atagan sa nako og pagpasabot yan na ba. Di na lang ako kasahon kay naman mo yung mga opinion sa no sa inyo no. Pareha ning GR Agrimix artist no. Pero di na ko ni gamiton nga pangasa kaya mingon ta nga ayaw relax muna pagbuot sa direktor no. Kay bawo na mtana nga pagbuot sa direktor ang ato lang ba nga magkaistorya po ta ba sa drama nga atong gipaminaw no. Maura gud na sa nahitabo ron sa flood kining Senate hearing ba no. Flood control project mga corruption mga issue karon no gubot kayo magkadaiya ang opinion isig lahi-lahi o gidapigan, mag-away na sa social media, niya, na mga trolls, magdinabayag lapok, magdinaotay, so, nakaibaw na ta nga, murag gidrama rata sa mga politiko, pero nga mag-away man no, sa social media, yun na ba. So mo ni, mura-mura na sa drama, no, nga, isa kaibaw ta nga drama na, pero mag-isusurya ka punta, no. So, wala na sa kalaay mga listeners no. Kay naman yung katungod ng tao nga sa iyang opinion, mopadayag siya, maminaw ta. Pero di lang ta mag-away kay bati man mag-away ta no tungod lang sa labi na politiko na kay gilabanan dya. Mawa na inyuhang panagigalaay tungod lang sa politiko nga imong gilabanan, asa kaning pusta yun na ba no. So mawa ang diwa sa panagigalaay no. So hinawag ta nga magpabilin gihapon ang panagigalaay, panagsilingan nay, bisan pa og managlahi ang inyong gilabanan nga mga politika. Ayaw na mo komenta ni abot magag politika. So mura-mura ra mag politika ni ang politika lagi ron murag drama. Murag na ay mga twist unsa din. Murag drama ang politika ron mga listeners no. Mo na nga ako lang murag bagi connect ani atong paminaw ron nga managlahi ang opinion, atagan sa ito pagtubag, pagpasabot. No? So, salamat kayo ni sa iyang comment no, GR Agrimix Artist. O niya, sunod si Jimar Lopez, Induta, Gidandramaha. Salamat kay Jimar Lopez. Niya, si Sir Per, daghan bitaw ga-upload mga drama, halos tanan gi-upload, pero mga bati man dramaha. Nila, bisan mga latest drama, o niya, wala kayo nag-watch, listen sa ilang mga dramas. Mas nice good imuha mga dramas dyan. Salamat kayo Sir Per no sa ano na yung pagsuportang pagpaminaw no sa mga drama bisan og kini akong mga drama, mga karhaan, wala na ko latest nga drama kay nahurot na pero minaw gyapon mo. Salamat kayo. Dako kayo pasalamat ninyo mga ka-listeners no. Nga wa gid mo mobiya bisan atong mga drama karon kay mga wala gyud latest drama gid kay nahurot naman sa mga bag-ong uploader. Mga binalik na mga ningaagi na. Pero sige lang, at least malingaw gyapon mo no. Samtang na ay gitrabaho. Sunod si Cleabel Albero, sige lang ug dugay maka-upload dol basta kay makalahutay hangtod sa katapusan nga sumpay padayon lang dol. Salamat Cleabel Albero no sa makanunayong pagpaminaw. Christine Ann Lauron, salamat sa kanunay Sir John. Salamat po ugway sa payan no. Christine Ann Lauron. Starlet Chances, thank you and shout out to Ima Madura. Shout out Ima Madura no. So parehas mong listeners no si Starlet Chances no. Gi-shout out si Ima Madura nga listeners po no. Salamat kayo. Si Arjin Kawadwad TV, salamat Lord. Huwag sa payan Arjin Kawadwad TV. Nya si John Bert Bagyo Sumundong, si kaalaman tong dili pakita ang nawong. Mao gyud John Bert no. Ganahan kay ko ng kang kaalaman yun nga content sa una.
lahi lang karon kay murag wala kayo mga kuan na-outro ang iyang mga content ron kay murag sabay na siya sa mga style sa mga vlogger nga murag magtanom ka og kuan ba kasuko ba ng maong vlogger murag maglinabayag lapok mayon na murag bao ka wala ko kauyon sa iyang content ron kanang murag naa ang mga sa tawag anak pampahype wala ko kauyon na nang style nga content kay murag mag sabong-sabong ang mga tao po nga mga fans kay na kay maglagot po datong iyang gikuan yan magmadaha po ka sa kapungot kay nganong yan na bati nga na content man para naho lang ba lahi-lahi man tanaw pero bati na para naho ka ng nga na nga paagi nga mura kag magtanong ba o kanang kapungot ba katong content sa una nga naghan kay kag makatunan mo to yung ganahan ako pero sa pagkakaroon ang ganahan ako kining kang kuan kang Mr. Pantas kay Bio kayo kanang partig mga scientist planeta kawanangan mga science ba ganahan kay kuan ang iya ha kay wa gid mo-outro yang mga content kuan jud kayo daghan jud makatunan ka listeners no labi nang kilig ka kana mga science malingaw ka kay nindot kayo labi na mga planeta sa mga like kawanangan sa mga say nasa buwan wala malingaw ko na ba karon kaning kakalaman kay di na kayo minus na outro ang style niya pero ganahan ko sa iyang sinultihan nga nang mo-deliver og kanang kuan istorya nindot kayo paminawon pero ari kung Mr. Pantas ganahan sa ko kay nice kayo nindot po siya style man sa iyang pagistorya mga ka-listeners sunod si Lini Omega reaction video nila ha mga mao nang allowed na ni YouTube ang reaction video mao gyud Lini Omega tinuod na sakto na mao man ang original gyapon kay naman ka mismo nga nagtabi pareho na nagtabi ko kita hay mo kutlo kog mga clip sa mga balita kaya mo mag-reaction ko pwede kayo ang problema lang nga makakita og kontra kita mo reaction ko ba sa ang gatong akong nag-comment kay naapoy kanang mga ning laban murag mag-away na noon di ko anang yana lang pero reaction video ra parte ng mga murag makalingaw okay ra siya kay nindot na siya nga klase sa content no para na mo reaction video ko na mga Avengers nga salida okay kayo sunod si Roberto Indino salamat Sir John para yun sa imong plano kay always mega support sa pagpaminaw sa imong program salamat po Roberto Indino no sunod si dadali arag oras hapit nag oras da paspasonan na ko yung listeners no Federico Gantalaw Roberto Indino salamat kay sa pagpaminaw no si Federico Gantalaw absent ba ko karon June 2026 nalipay ko nga upload na gyud pila na lang ni ka episode nga nabilin idol ko ano siguro murag mga 8 ba nakalimot ko listeners no 8 ba to 7 subahin sa nako balik no salamat Federico Gantalaw no sa kanang pagpaminaw niya si Edwin Pancho pwede boss ibalik to karaan drama mangita tayo din Pancho no si Chirper hi dyan ayaw lang imuha mga drama dyan kay mas nindot imuha mga dramas akong masulti sa drama dyan kana si Sam lami sagpasagpaon aron mawasan insakto gid ka dyan tesa napaspas na ko na akong masulti sa drama dyan kana si Sam lami sagpasagpaon aron mawasan insakto gid ka dyan mga pretending in drama ha pero nice ang story dyan interesting makalagot mao gid tinod yun na interesting man in drama ha no gituyo ra gid sa direktor ng pero nindot kay pagkahimo sa istorya sa drama kanang thrilling kuan luoy nga part basta nindot siya pagkahimo basta si Superman yun kinanindutan samo tanang si Emil nga artista nang isu kayo angay ni siya kini si Emil mo ni ganahan ako nga aktor sa drama nga mga action drama katong drama nga Oo Basurero ako siya man tong artista si John Gomez pero mo lagi namatay naman siya muna akong ganahan nga artista nga muda og action drama kay kuan jud kayo ba bagay kay na mangisog masuko nindot kay na si kining nagdani email muna akong ganahan nga artista sa mga action drama tong nay Basurero nga drama sa una nindot kay to pero gihimuan ang drama nga Basurero ako sa laing istasyon
sa DWS. Na sa Radyo Bisdak katong naay Cross o Diablo. Sa DWHP kay ang title na kay Oo Basurero Ako. Nya karon kay utro man sa DWS lahi ng mga artista. Pero nindot yung kay pagkahimo gid kasi Permin may nagsulat ana. Minaw mo tong Radyo Bisdak bitaw nga tag 2 hours man siya to. Action kina ka listeners, no? Pero sa DWHP ang aktor na si Kuan, kining gatingog ni Emil, si John Gomez. Kina nindutan ning drama ha, kining Cross o Diablo sa DWHP. Oo Basurero Ako niya. Ang nagtingog pagbata niya anak ni Kuan, Buen Algono, no? Si Buen Bitit, Buen Bitit, mo siya na. Katong bata bitaw. Nindot kayo to sa DWHP drama sa una. Na pag otro sa DWS kay lahi ng mga artista nindot gyapon kay kinamayuhan pagka-direct ni Kuan ba ni Kuan Permin Colliantes Gomez niya. Ang aktor sa DWHP na mo to si John Gomez iyang manghod ni Permin. Kanang katingog ni Emil mo na siya isuon na siya ng Permin. Muna kinaganahan na ako sa mga artista nga muda og action kay kulba kayo isog kayo ngayon so kayo muda sa iyang role ba. Mo bitaw na maminaw ka ni Emil madugmadahan jud kas kapungot kay ngayon so kayo siya mga kalisteners, no. Si John Gomez, no. Pero namatay na lagi sa naman. Muna ang mga artista karon murag kuan na kayo. Murag na kayo pang action star, no. Si Francis Espares na lang tingali ang murag action star kayo tingog sa drama karon. Sunod nga nag-comment si Kuan, si Crisila o si Roland Escogonon. Tulokar niya ang comment, no. Ipusan ako ka-listeners. Okay, padayon ta ka-listeners, no. Sunod si Kuan, si Crisila. Gani idol, mag-content ka na lang imuha, mananggot ka or bisan unsa nga content loads. So, maugid Crisila, no. Pero kini pananggot may lisod kayo para na ho. Kapoy man mukat kag lube sabot ag bugat na imong lawas. Kapoy wa ka mo na kumana dog saka-saka ba. Ang gawas tong sa una katong medyo bata-bata pag edad kay hilig kay kukat-kat og mga punuan, punuan lube, punuan og mga kanang kay mito, sambag, mangga. Ana di kukat-kat sa una mga punuan, mga lube sa mo tag lube kay makakuha kag butong. Pero sa pagkakaroon og mag-content ko ng mananggot, kinalisodan na, no. Hindi na basta-basta ang mo-survive na katong nasa bukid kay anad sila ng trabaho no? Kita bitaw ko sa Facebook na ay kanang vlogger nga mo na yung content mananggot. Kadto siya ang ngayon gito kayo kay naman sa bukid mo yung trabaho kada adlaw ba. So yang gi-vlog, yung sikat siya. Usgan kay sig kamot ba kana matudlo. Maabre kanang buntan yan ang nay mga lubi bitaw butong kamot rin yung gamit kusgan na naanad man siya das bukid ba mga nanggot yan na siya no. Pero para nako Crisila di ko mo silbi kay wa na maanad wa po'y kuan sa syudad wa kay lubi minus maglubi diri sa syudad Crisila no muna nga wala. Pero napa ko sa bukid-bukid ron nagpuyo so yan yun ako na mananggot nanguwag lubi mga abutong yan na ba kay makalingaw mo na kaya ma-challenge mo kag saka-saka ba kuyaw lang na handulukay or naitoko ba manay kuyaw sa pagpananggot labi na dali ka makuratan na handulukay mo ka tag kuan sa mong liog manay kuyaw wala sinas ba mananggot ka na handulukay na kana mga lukay usahay kay magpataban-taban na mahanulukay o di ba toko naman mas mga takong sok-sok nga na ba na di siya basta-basta nang mananggot no. Sunod si Kuan pero content lang bisag unsa Crisila na okay ra kanang katong plano lagi na ako nga mag storytelling okay ra kuana no kay nara sa balay ba. Sunod si Lino Omega storytelling kay ikaw ang maghimo sa sariling kwento dili siya kaboy edit magbasa ra man ka. Mo ni kung ganahan kinigingon ni Lini Omega no storytelling. Pero kapoy gyapon Lini Omega, kapoy gyapon. Labi na og imuhang content kay
parte mag-research kag mga pareha lang kang Mr. Pantas nga akong ginatanaw kanunay. Parte mga Discovery bitaw, yan na Discovery Channel minyo na ba. Parte mga laing planeta unsa da. Di gyapon sayon kay mangita pagas mga clip, video or mga image. Kung image sa tingali murag dali ra. Nya voice over dayon. Pero makanindot magugutong na po yung mga clip bitaw na video. Pero di makaya kato ang image. Mita magugutong na yung mga clip video kay murag nindot na awon bitaw. Nya mo voice over pa ka okay kayo. So mauro to mauro din no, mo nila yung comment no. Nini Omega, salamat kay sa imong comment no nya. Basahon sila na ko ning upat ka comment dahil nasa kuan kining mga asoy. Ang John Bert Bagi Sumundong uy ra man yung comment na si Crisela basta dili ko busy or nay signal makapaminaw jud ko sa drama ni mo idol kay mao ni akong trabaho sa una habang nag-alampisa mi sa maisan or daruhan. Salamat kay Crisela no, tinuod yun na kanang nakitrabaho malingaw jud ka sa unang minaw drama labi na tong sa una mga dramang awra yung kahoy pa sa una. Kuy-kuyo na siya na mga naka sa bukid, manghagbas, mananom. Nakas imong lagkaw, lingaw kag pamiyas drama. Lini Omega ang ganda ng thumbnail. So comment ni sa mga asoy ni kay gulat no katong si Bagwes ug ang gamahan ng lapis. So nabantayan ni Lini Omega ni ang thumbnail ra. Pero dire ko ni believe ni Aisa Alcosaibe kay ning tan-aw gid sa video siya kay ngum sa ayos ang background mura pod nagtan-aw og movie. Salamat admin dyan sa magic nga drama kanindot untag may tabo sa tinuod nga kinabuhi. So salamat kay Aisa Alcosaibe no bro, ikaw rin nakabantay sa video ba? Kaya ikaw rin ning comment sa inyong ana, no? Ang nabantayan ni Lino Omega kay thumbnail naman. Ang nabantayan ni Aisa Alcosaibe kay ang full video ba? Nga na ay mga image nga ning sabay sa istorya sa drama, no? So salamat Aisa Alcosaibe no bro, ikaw rin ning tan-aw bang uban siguro kay naminaw ra. Okay, nagtuo man sila nga walay video ba? So, pasalamat ko kay ning tan-aw si Aisa Alcosaibe no. Bisag ikaw lang usa ang naka-comment kay murag ikaw ra gyud tingali po ning tan-aw ba. Kasagaran kay sa dunggan naman. Kay pero kini drama nakalangan ako ni. Dugay kung edit anay kay tagbaw pangita o mga image nga musibo sa istorya sa drama. Tagbaw kog pangita ba mo nalangan kog upload. Yabot og 3 ka adlaw man tingali to. Upat ba. Dugay kay na-upload na tungod sa 5 naman sa 2 ka adlaw tingali. O upat nga na. Tungod sa pagpangita, lagi di lalim din mangita kag mga image nga musibo sa drama. Munang hinungdan nga. Nakaingon ko nga, kato akong plano nga maghibog storytelling, kaduduhaan pa og mudayon pa kong dili, no? Pero obserbahan na ako makamao bagid ko. Mao to mga listeners, no? Taas na kayo kung istorya. Ito maglangan mga maglangan, nahuman na mag-intro vlog pagkauray sunod sa drama aninta katong Gugmang Binilanggo. Pero di ko maka-upload ron sa Gugmang Binilanggo ugma na ng tingali no kay narbay ning PM na ko nya kanang naka-copyright man gud pasensya no kinsa tong ning PM na ko sa Facebook. Nakaingon na ba ko atong pag PM niya ingkog ugma tingali ko na kaya wa pa mahuman. Naka-copyright man katulo. Di wag madayon. Una, bangay ko pasensya no katong nag-PM na ko no. May ko pasensya kay wa ko katuman kay naka-copyright man gud katulo ko kabalik-balik edit ba. Kung di na ko ma-upload karon basig ugma puhon na no. Pasensya gyud kaayo no katong nag-PM. Nga wa ko katuman basta pag-ingon ako nga ugma i-upload na naka-copyright man gyud. Muna nga may ko pasensya, usbo na ko papasensya kayo nya. Kung di na ko ma-upload unya basig ugma mo to mga listeners, thank you so much for watching or for listening. Amping mo kanunay. God bless us all.